Yo, yo, yo. Paminaw mo tanan. Balik sa sugod. Gikan sa una hangtod karon. Istorya sa dugo. Singot ug kagawasan. Rocky editing artist. Para sa Pilipinas. Sugod na. Kahapon no Kastila. Sugdan nato ang sugilanon sa kagahapon. Sa wala pa ang sakayan ug langyaw nga nasud. Abo na ang yuta, mga lumad nagkinabuhi nga gawas nun. Sa baybayon gisulat kada tribo adunay dunggog ug kadungganan. Pag abot sa Marso tuig usa ka libo lima kagatos ug bay iniuno. Si Magellan midunggo nagdala krus ug mga sundalo. Sa Lapu-Lapu unang bayani sa Mactan gipaila. Wala mo tugot na hulog si Magellan ug wala na nakauli. Pagbalik ni Legazpi ilang gipanag-iya ang Manila. Kapin sa tulo kagatos ka tuig Pilipino nagantos ug kasakit simbahan ug gobyerno. Mga prele nagkupot sa gahum apan ang dugo sa revolusyon. Misugod ug mubaha sa dughan ug kasing-kasing. Kini atong kasaysayan, tugog singot na tulo. Gikan sa pagkaulipon, hangtod kalampusan nga atong naangkon. Ayaw kalimti ang kagahapon, isyagit sa tibok kalibutan. Kita mga Pilipino, dungog sa atong yutan na tawhan. Si Rizal naggamit sa pluma, Noli ug Fili gisulat. Si Bonifacio sa Katipunan gigamit ang huna-huna aron pukawon ng lungsod. Hunyo 12 busa kalibo 8 kakatos 98 gipahibalo. Si Aguinaldo nagwagayway sa kagawasan gikan sa iyang balkonahe ug balay. Apan nang dagan sa kapalaran kalit lang miusab. Gibaligya sa Espanya ang nasud ngadto sa lain nga mga tawo ug nasyon. $2 milyon sa Paris Agreement. Pakalilis ang kamaturan mga Amerikano misakop pag-usab na pugos nga masunog. Yung photo mga eskwelahan tumasites nagdudlo. I-Ingles nga pinulungan ilang kultura. Mitubo ug mipatig babaw. Apan ang kalibutan nga gubat wala pa matapos. Mga hapon miabot mas grabe nga kalisdanan. Kahadlok ug kasubo sa matag lakaw. Kini atong kasaysayan, dugog singot na tulo. Gikan sa pagkaulipon, hangtod kalampusan nga atong naangkon. Ayaw kalimti ang kagahapon, isyagit sa tibok kalibutan. Kita mga Pilipino, dungog sa atong yutang na tawhan. Parang death march, daghang kinabuhi na wala. Apan si MacArthur mibalik hapon na pildi ug napahawa. Tuig usa ka libo siyam kagatos 41. Tinuod nga adlaw sa kagawasan. Hiwagayway ang pula, asul, puti nya bandera. Walay nasud nga magbuot pa. Pag-agi sa Marte alaw sa 70s. Grabe nga pagsulay. It's a people power. Kakatawan nagiusa umitindog nga walay kahadlok. Karon kita gawas nun nakatubang ug bagong hagit. Ekonomiya ug gobyerno usahay sakit gihapon. Apan tan-awa ang Pilipino bisan unsa nga unos mo agi. Padayon nga nagngisi matindog ug dili gayud mo surinder. Kini ang dugongan nagdagan walay makapalingkod nini. Rocky editing artist nagsulat sa dungog sa Pilipinas. Oh, kini kita